Nara si Titi, galungag pa siya. Nara akong kuan. Titi nga ulawon. Di matubang sa kamera. Bot nga namutago ni siya, naunsa ni siya nga. Kamera man tang duha dinhi. Nara akong mga gulay nga gipalit maglaoy karon, mga friends. Talong. No, dako kay tag juice. Hilig ko magkuan, magutan-utan mo nang hilig ko mananom dito sa kuan probinsya. Daghan ko dito mga tanom po, labi na mga buwak man kanang kuan o gamay ra mga tanom nako dito, mga utan. Bisol, singko, man, Bombay, singko. Muni ang kuan, sili, sili nga kuan daw ni sili demonyo. Kuan ka buok, pat singko. Ara, kanang okra, tulo singko. Na ang kani ay 10 kalabasa. Hala ka, nalimot ko og sikwa. Dapat sikwa di ay pampahumot. Magpangan din ako ni siya og kuan. Karan, sarap man ang kuan. Wala na ko ni palit og malunggay kay nagmalunggay mi gahapon, kuan na ko nisagol ani nga dahon. Katong akong alugbati para kuan. Sustansya kayo sa akong baby, sigop-sigop sabaw, mga bata. Sabado karon, walay klase man. Buhaton na mo karon, laba time ron. It's time to laba. Puli-puli ni sila og kuan. Ako magwaswas man. Puli-puli sila mag kuan, mag halay. Bahin sa trabaho ba? Tuwa ako. Iti. Ato ni banatan ang budbud ron te. Kay tulog man sila nya kita may gamata o kita ndong kaon. Ana lang na. Si Titi ulawon kay si Titi oy. Murag walay naong si Titi ano kani siya no. Grabe siya kaulawon ay tago-tago mura siya kanang kuan. Kami ra man unta god.